pamaagi sa pagpaabot o sa pamaagi sa pagpangandam mao ang paglimpyo sa atong kasing-kasing o labaw na sa tanan sa pagpamalandong kung asa na ang atong kinabuhi isip mga Kristiyano. Atong tan-awon asa naman ko karon isip inahan, asa naman ko karon isip Katoliko, asa naman ko karon isip Kristiyano sa akong pagsunod ni Kristo. Ug atong gamiton nga inunta sukdanan, measurement of where we are now as Christians ang kinabuhi ni Archbishop Teofilo Kamumot. So, ang atong dagan sa atong talk, una, we talk about the canonization process. Canonization process pasabot unsao man paghimo og usa ka santo. Usa sa mga pangutana hapit na gyud pader, na-approve na sa mga theologians, sunod tuig na bagyod kay mangandam na mi moadto Roma. O kanus amang gyud. So atong tan-awon. Ikaduha, tan-awon nato ang kinabuhi ni Archbishop Teofilo Kamumot. And thirdly, we look at the challenges kung ay atong angay nga mga hagit. So magsugod ta sa canonization process. Ang canonization process dunay duha ka stages. Gitawag og diocesan stage o Roman stage, no? So duha na kaang-ang. Magsugod ta sa diocesan stage. Sa diocesan stage, pananglitan kung dunay tao nga nagkinabuhi nga santo, namatay. Kaya pagkamatay niya, daghan kay nihatod, paglubong. Unya namatay siya, daghan kay moadto sa iyang lubnganan. Moadto kay magampo, moadto kay mangayo og pangaliupo, og sa ilang pagampo pinaagi sa maong namatay, nakadawat og daghan kay mga favor received. Ang buhaton, ang obispo asa gilubong ang maong tao, musuwat dito sa Roma og mananghid kung pwede ilang sugdan ang gitawag og canonization process. Musuwat dito sa Congregation of the Causes of Saints. Og ang Roma motubag, we give our go signal to start the so-called diocesan process. Okay, so that's the first stage. Panahon sa diocesan stage, maghimo ang obispo og tulo ka committees. Number 1, tribunal. Number 2, historical committee. Ug ikatulo, ang theological committee. Unsa may mahitabo sa tribunal? Sa tribunal, mao ni ang committee diin mo interview sa living witnesses. Pananglitan ay ilang ginikanan kung buhi pa, siguro ilang silingan kung napay nakaila. In the case of Archbishop Kamumot, we were able to interview 45 living witnesses. O kaning 45 ka mga living witnesses, ang uban ani taga-Karkar. Og na-interview pa nato ang iyang pinakamanghod out of the siblings. Gi-interview nato ang iyang mga parokyano dito sa Karkar. Apil aning 45 witnesses, doon na po'y taga-Talisay. Kay na-assign man siya dito sa Talisay. O doon na po'y gi-interview dito sa Iloilo. Kay sa iyang pagka-obispo, na-assign man siya sa Iloilo. Pagkahuman, doon na po'y na-interview dito sa Cagayan. Kay na-assign po siya sa Cagayan. O paghumag sa Cagayan, nibalik siya din sa Sugbo, na-assign sa Pardo. So all in all, we were able to interview 45 living witnesses. And these witnesses, nitubag og 88 questions. Perting daghana. Apan ang uban, ang matubag nila 50 ra ka buok, no? So taas-taas yung kayo. So all in all, 45 living witnesses. Number 2,
historical committee. Kung sa may trabaho sa historical committee, ang ilang buhaton is to gather all the written documents of the candidate. Kay ang uban, magsuwat man. In the case of Archbishop Kamumot, we were only able to gather 5 complete homilies. Kay si Archbishop Kamumot, dili man to siya tigsuwat ang iyang homily, kasagaran spontaneous. Ang iyang buhaton, kung doon na siya mga notes, iyang isuwat sa gagmay kaayo nga mga note, no? Diha sa, di ba, naman ay libro, niya kilit sa libro, naman ay gamayng space, ana niya mo suwat siya mga outline. But Archbishop Kamumot was never a writer. Ang iya, he was more of a speaker. So ang ato na-gather were only 5 complete homilies. Ikatulo, ang Theological Committee. O sa may trabaho sa Theological Committee. Ang ilang buhaton, ilang i-analyze kung unsay gisuwat sa maong kandidato. In the case of Archbishop Kamumot, tungod kay 5 ramang kabuok, dili kayo burden kay 5 raman ang ilang i-analyze nga mga wali kung ang iyang sinuwat binasi bagyod sa pagtulunan sa atong simbahang Katoliko. If all his written ideas were orthodox, nagpasabot, pinasubay sa pagtulunan sa simbahan. So, in the diocesan process, ako kusbon, tulo ang himuon, tribunal, historical committee, o theological committee. Sa kaso ni Archbishop Kamumot, we began the diocesan process in the year 2010. No? 2010. Nahuman 2015. 5 katuig. Nganong 5 man katuig, Pader? Perting dugaya. Imagine, 45 kabuok witnesses. Unya, mo interview ka karog usa. Mo interview kag duha. Ang usa ka witness, ma-interview nimo the whole morning. Unya human, ana po'y lain, so duha. Unya, pari man pod mi ang magsigil na po interview. So maadto na po mi parokya. Human, apil na pod o pila na pod ka semana, schedule na pod after 1 week, after 2 weeks. So it took so much time, especially in the interview. Unya, mularga na po sa Cagayan. Iniglargas Cagayan, dili raman na kausa mo balik kag kaduha katulo. So, niabot yun og 5 katuig ang gitawag og diocesan process. Starting 2010 until 2015. Pagkahuman sa 2015, nahuman ang diocesan process. Ang findings sa tribunal, ang findings sa historical committee, ang findings sa theological committee, gisubmit dito sa Rome. Gitanaw nila kung kumplito na bagyod ang atong nahimo, kung kumplito na bagyod ang atong nabuhat. Ang Rome, mihatag og go signal, mihatag og approval, nga okay na ang atong diocesan stage. Now we go to the next stage. The next stage is called Roman stage. Unsa maning Roman stage? Ang Roman stage magsuat og posisyon. Position. In layman's term, kaning posisyon, mura ni siya thesis. No, murag thesis. Ang thesis or posisyon dunay 4 ka chapters. Unsa maning 4 ka chapters? Number 1, analysis of the testimonies. Nagpasabot nga ang kada tubag sa testimony, ang kada tubag sa witness, i-analyze kunya 88 gusto ka buok. 88 ka buok. Pangutana. So maka-imagine ka perting dugaya. Mo na chapter 1. Then chapter 2, analysis of the documents. Imo na po i-analyze. And number 3, biography.
ang biography ni Archbishop Kamumot magbase sa chapter 1 o chapter 2. Nagpasabot ang iyang biography is documented. Dili ra gyud tumo-tumo, do nagyoy footnote, do nagyoy quotation. Dili ra gyud cut and paste, di ba mga estudyante nga naminaw karon? Karong panahon na cut and paste raman, maghimo og thesis, i-Google search raman ang topic, nya naay topic, i-cut and paste raman. Apan ang biography ni Archbishop Kamumot dili lang ni cut and paste. Binasig yun ni sa mga testimonies sa mga witnesses. Then, ang number 4 is the synthesis of the heroic virtues of fame and sanctity. Nagpasabot nga ang ika-4th chapter would somehow testify, would prove nga nung himuon man siya og santo. So, ang posisyo, ang maong thesis, 4 ka chapters nga niabot og 477 pages. Baga-baga yun. Baga-baga. Karon, ang kanindot ni ini, kay kada human og chapter, imong isubmit sa Rome. Inig-abot sa Roma, dili man na pasabot, inig-submit nimo dito, ila dayong basahon, kay taas man kay linya. So inig-submit nimo dito, kung doon na pa'y naglinya nga 50 ka buok, abta na po kag 6 ka buwan. Then after 6 months, ila na po ibalik, moingon na po sila, kuwangan ni, sakto ni, kinahanglan mag-research na po kaani. Okay? So, ang atong posisyo or ang Roman stage, niabot na po og another 5 years from 2015 to 2020. Dugay-dugay yun. So meaning, it was approved last year. No, it was approved last year. Now, inikahuman ni magsuwat, dili pa na ingon nga approve. Na-approve lang nga nahuman na. Pero, di ba mga estudyante, mga maestra, inikahuman og suwat sa thesis na approve sa promotor o sa may sunod. Human ni magsuwat sa thesis o sa may sunod. Imong i-defend. Okay? Mo defend. So, you have here the diocesan stage. After the diocesan stage, you have the Roman stage. Nagsuwat na kag posisyo. Human og suwat og posisyo ang sunod, mo defend ta sa theologians. Atong gisubmit ang posisyo for defense last year of June 2020. Og nakadefend ta sa theologians last November 23, 2021. O 2020 gisubmit last month atong gidefend sa mga theologians. O pasalamat ta sa Ginoo, kay out of the 9 theologians, mga pari nga bantugan kaayo, siyam kabuok ang nag-examine, siyam kabuok ang nag-scrutinize. We got a perfect score, 9 out of 9, nga silang tanan unanimously approved our posisyon without any revision. Atong tagag masipang pakpak ang Ginoo. So dako kay natong kalipay. Kay di ba mga estudyante, mga maestra kay bawo mo ana, the moment inig-defend, daghan kay pangutana, etc. etc. Ingnon mo nga usbasa ni sayop man ni pagkabuhat, no? Unya ipausab man na. Apan in our case, we got a score of 9 out of 9. Why reklamo? Nay mga gagmay pero wala gyud sila maingon usba ni, kinahanglan pa mo interview, kinahanglan pa ni inyong buhaton. So para nako, it was really a huge miracle in quotation nga makaingon pasalamat gyud tas Ginoo. Okay? Now,
after the theologians have approved our work, lain na pod nga grupo ang mo scrutinize. Lain na pod ang grupo ang mo examine. Lain na pod ang grupo nga mo defenda. Human sa theologians adto na pod sa mga cardinals. No, thrilling na kayo perting lisuda. Dili na inana kasayon ang magsantos. So man sa theologians, cardinals na pod. So karon nagpaabot ta sa pizza kanus ata mo defend sa cardinals. Kung kanus aman ang Espiritu Santo ray nakahibaw. No? Kay sa ako nang giingon, we waited for 1 year and 6 months since the time we approved and the time of the defense of the theologians. It took us 1 year and 6 months. Ug mahinaon lang ta nga dili inana kadugay pod ang atong pagpaabot inig-defend nato sa mga cardinals. Now, once the cardinals approve our work, the cardinals would recommend to the Holy Father. And once the Holy Father approves, the Holy Father will give the title Venerable. Ang title ni Archbishop karon, Servant of God. Servant of God nagpasabot nga ang kausa sa pagka-santo gi-process. Venerable nagpasabot that this candidate lives a life of virtues. Okay? Now, after declared as venerable, we need one miracle to be declared as blessed. We need one miracle for the candidate to be beatified. And another miracle for the candidate to become a saint. Okay? So nakakita mo sa process. Inana ka taas-taas ang maong proseso. Ang pangutana karon, doon na bay milagro. Nya maingon man ta, sus pader ni adto gyud mi sa karkar. Nya pag ato sa karkar nagampo mi pader nakadawat gyud mig milagro pader. Kay naayo ang akong sakit, nakadawat kog trabaho, ang akong asawa dugay nga buntis na buntis gyud. Unya ang akong anak pader nakapasar sa board exam. Ang pangutana kung doon na bay milagro. Now, when you talk about miracle, atong hibaw-an nga only Rome proclaims a healing as miracle. Okay, akong usbon. Only Rome proclaims healing as miracle. Whatever we received nga moingon ta in layman's term na kadawat kog milagro, in the canonization process, it is called as favor received. Okay? So kung panalitan, muadto mo dito sa Simala, muadto mo sa lubong ni Archbishop Kamumot, na ayot mo, nakapasar sa board exam, doon na mo giampo inyong nadawat. In layman's term, you may call that as miracle, but in the canonization process, it is called as favor received. Favor received means it is something personal, but with divine intervention. It is something personal. Waay makalalis ni mo ana. Tinuod dunay intervention sa Ginoo, tinuod nga natabangan ka ni Archbishop Kamumot, but it is something personal. It is something personal. Why? Because Rome gives us criteria when a healing can be called as miracle. What are the criteria? We have 4 criteria. Number 1, life-threatening. Nga ang kaso, ang sakit, kinahanglan life-threatening. Unsa may gipasabot og life-threatening?
kanang sakit nga himatyon, kanang sakit nga way kaayuhan, kanang sakit nga moingon ng doktor wa na may mahimo ni ana, papaulian na lang na, pasuwatan lang nas last will and testament, papangitaan na nagpari. Life-threatening means there is no more chance of healing. For example, cancer, especially fourth stage cancer. Labi na cancer nga terminal nga ni metastasize na nga ni spread na sa tibok niyang lawas, nga maingon ang doktor di na matabang og chemotherapy. Or unsa pang mga sakit nga di na gyud kanang vegetable na ang maong masakiton, giatake, bedridden, unya paabot na lang kas kamatayon. Life-threatening. Dili na pwede nga mahimong milagro nga sakit ang inyong ngipon, nag-ampo mo Archbishop Kamumot na ayo, niya moingon pa din, miligruhan jud ko pader kay paghuman akong ampo sa iyang prayer card, nawa ang akong sakit sa ngipon. Dili na mo qualify as miracle, but it will qualify as favor received. Klaro? Nakapasar mo sa board exam. Nakapasar mo sa board exam. Biskan wa mo ituon-tuon, nag-ampo mo Archbishop Kamumot, itawag ra na og favor received. Kay dili man na try life-threatening kung mahagbong ka sa exam. Mabuhi pa man ka ni ana. Okay? I hope klaro. Now, the second criterion cannot be explained by science and doctors. Nagpasabot nga ang kaayuhan nga life-threatening dili ma-explain sa mga doctors, medicine, and science. Kaya nga naman, doon ay mga kaayuhan nga naayo, pero inipangutana ni mus doktor, mo doktor pananglitan, life-threatening, cancer. Okay? Pasar ka sa first criterion. Number 2 criterion, cannot be explained by doctors. Apan, pangutanon ni mong doktor, Dok, nganong naayo man ni siya, Dok? Cancer man eh. Hapit na may mimatay. Naayo na siya kay nag-undergo man og chemotherapy. Naayo na siya kay doon na may surgical intervention. So, the moment the doctors can explain the healing, it will automatically disregard the possibility of having it called as miracle. Example, tinuod yun ni. Doon ay kaso, among gi-investigate, kung sa may kaso, doon ay bata nga himatyon. Nanghilak na ang mga ginikanan, kay patay na yun eh. Kay ang iyang platelet, usa na lang, one. One na lang, so usaw man na, patay na ng bata, nag-one na lang ang platelet. Pag-abot og one ang platelet, no, na, nanggawas ng dugo sa iyang baba, iyang dunggan. Pag-abot og one ang platelet, nibalik, ni-shoot up ang platelet. Within 24 hours, the platelet became normal. So, nakagubot ang ginikanan, ang mga parinti, milagro na ni, mao na yun ni pader. Mao na yun ni. So, atong gi-investigate ang maong kaso, kung sa may nahitabo. Ingon ang doktor, tinuod na, Father, nga naabot og one ang platelet, one na lang. Pero kung sa may nahitabo, while the platelet was decreasing, nakaubos ang platelet, ilang giabunuhan og napo kabuok bags of blood. So the moment pag-abot og one, dito na niipikto ang giabuno nga dugo. So on the part of the doctors, they could explain nganong nitaas og balik ang maong platelet. So, kay na-explain man sa mga doctors, dili na pwede nga mahimong kaso aron tun-an nga mahimong milagro. Lain nga kaso, investigate na po nato. Nga naman,
Ang bata diri pa sa tiyan sa pangalan kanang gi-scan, no? Ultrasound, no? Gi-ultrasound, nakit-an nga ang tanan tinai, the intestine, ang iyang intestine gawa sa iyang tiyan. Gawa sa iyang tiyan. So giingnan ang mama nga inig panganak yun nimo kinahanglan doon nagyoy pare nga mag-atang kay mamatay na yun ning bata. So tuod man pagpanganak niya bunyagan dayon ang bata, gioperahan. Unya ang bata, that was like 2 years ago, 5 years old na ang bata. Nya buhi man, nabuhi. Tanaw, taas lagi sa kuan, taas kayong tahi. So gipangutan na ang doktor, Dok, tinuod, life-threatening to. Life-threatening yun, imagine na ang tinain ni mo na as gawa sa imong tiyan, di life-threatening yun na. Yaon sa may nahitabo, Dok, giunsa may inyong gibuhat nga buhi maning bata ang iyang tubag. Simple ra kay pader. Ang among gibuhat tungod kay nagawas mang tinai, amo ra pod gisud og balik ang tinai sa tiyan. So, na-explain gihapon. So daghan kay mga kaso na abot nato, pero inig-investigate, ma-explain sa mga doctors. Kaya nga naman, kasagaran, they undergo chemotherapy, o usahay mo undergo og surgery, usahay mo agi og tambal. So the moment doctors can explain, it would automatically eliminate the possibility of being called as miracle. Number 3, one intercessor. Kinahanglan, usara gyud ang atong ampuan. Kung doon na tayo sakit, usara gyud. Si Archbishop kamumot ra gyud. Ayaw ng pangitaglain. Kay, ngano usara man gyud atong intercessor para klaro tuhong the credit is given. Kay pananglitan, interbyahon man ka na, naayo ka, tinuod, kinsa man ka nag-ampo, Archbishop Kamumot, Pedro Calungsod, John Pulto, Mother Teresa, mag-away na sa langit, mingon, ako may nitabang, ako man. So kinahanglan, usara gyud para klaro gyud, nga, sigurado gyud ka nga ang imong intercessor, si Archbishop Kamumot ra gyud. Number 4, 5-year lapse. Usa may pasabot sa 5-year lapse. Ilabi na sa mga kaso sa mga cancer. We can start the study of the case of the healing 5 years after being healed. Ngano man, mga sakit, ilabi na cancer, na siguro mga kaila, maingon, naayo ko cancer. Human sa 3 ka tuig mo, relapse, mo balik. Inigbalik patay dayon. Kabantay mo ana. Kasagaran ning cancer maayo pero og mo balik gani, kung mo relapse gani, mas isog. Og mas isog na uncontrollable ang pagmetastasize, lisod na pakgangon og eventually mamatay. Mao na kung doon na mo'y cancer, paabutas ang 5 ka tuig. Aron ato ma-studyuhan ang inyong sakit. Ikaw mas 5 ka tuig, pwede na mo mamatay. Ano? So, these are the 4 criteria nga matawag og miracle. Number 1, life-threatening. Number 2, cannot explain by science and doctors. Number 3, one intercessor. And number 4, 5-year lapse. So ang pangutana, doon na ba'y kaso karon? Wala pagyud. So mo nang usani sa atong rason nga nung ato ning gihimo nga topic para magtinabangay ta og sabwag sa maong devotion aron makakita ta og kaso that eventually lead to be called as miracle. Kaysa ako nag-ingon, kinahanglan patag usa ka miracle para mahimong blessed,
and another miracle to become a saint. Okay? So that is the process of canonization. Now, we go to the second part. We talk about the life of Archbishop Kamumot. Si Archbishop Kamumot natao dito sa Karkar on March 3, 1914. March 3, 1914. No, parehamig birthday ni Archbishop Kamumot. Mo nagmangita mo na ako, tuwar ako sa Karkar. No? Ug maingon sila, Santos, kuha mo siya, sinner and saint. No? Ako makasasa, si Archbishop mao ang santo. Si Archbishop Kamumot, natao din balaya. Mo ni ang balay. Hangtod karon ang iyang balay, naalang gihapon sa Karkar. Ang nagpuyo ni ini ang iyang pag-umangkon. No? So, nagyapon ang iyang balay. March 3, natao si Archbishop Kamumot. The following day, March 4, ibunyagan dayon siya. Ang pangan ni Archbishop Kamumot is Teofilo. Teofilo comes from the Greek word Theophilos. The word Theophilos comes from two Greek words, Theo and Philos. Theo means God, Philos means lover. Etymologically speaking, the name Theophilo means lover of God. The name Theophilo means beloved of God. No? Sumunay pangan ni Teofilo. Doon ang yung meaning. Ambot inyong pangan sa may meaning, ana. Basig sunusunod na pangan sa artista, pangan sa bisang unsa na lang na. Ang pangan ni Archbishop Kamumot is very significant. Ang nagkonfirma ni Archbishop Kamumot si Bishop Juan Gorordo. Ang papa ni Archbishop Kamumot, ang pangan Luis Kamumot. Ang permiro niyang asawa, ang pangan si Saturnina Rosales. Duha kabuk ang ilang anak. Una, si Otilia, o ikaduha, si Father Diosdado Kamumot. So, si Archbishop Kamumot, doon na siya half-brother nga pari. Anak sa permirong asawa sa iyang papa. Pagkamatay ni Saturnina, si Luis, dali rapod na in love. Naminyo na pud siya usab. Ang ikaduhang asawa, si Angela Bastida. Kanis Angela, taga Talisay. Ang ilang anak, si Filomena, si Fidelisa, si Archbishop Kamumot, ikatulo sa manag-igsuon, ikaupat si Tereso, then ikalima si Elpidio, ikaunom si Carmen, ikapito si Amado, ikawalo si Remedios Kamumot Baricuatro. So, walo sila kabuk igsuon, ikatulo si Archbishop Kamumot. Ang akong naabtan si Remedios nga namatay 2 years ago. Si Remedios Kamumot mauni ang amahan ni Father Dennis Baricuatro. Ambot kahila mo ana niya, nana siya na-assign karon sa Tabunok. Si Father Dennis Baricuatro, pag umangkon ni Archbishop Kamumot, ug mao ni ang iyang mama. And majority of the testimony of the childhood of Archbishop Kamumot came from the sharing of Remedios Kamumot Baricuatro. So mao ni si Father Dennis, amot nakakita ba mo ani, mao ni ang pag-umangkon ni Archbishop Kamumot. Mao ni ang ancestral house ni Archbishop Kamumot. Matud sa mga testimony, si Archbishop Kamumot nagtubo
usa lang ka ordinaryo nga bata sama sa inyong mga anak. Matud pa, ang iyang paborito nga pagkaon gitawag og kaning murag hupya, no? Hupya murag nga binangkal mo niyang gusto. Og ang iyang gusto nga sports, volleyball. Kay mao pa ning panahona nga ang volleyball gi-introduce dinhi sa Pilipinas, naabot sa Karkar ug mao to ang iyang perming duwaon. Matud sa mga istorya, si Luis iyang papa usa ka organista sa St. Catherine nga simbahan. So si Archbishop Kamumot kada adlaw mukuyog ni Luis, mukuyog sa iyang papa nga mosimba didto sa ilang parokya. Og ang mama niya nga si Angela maoy magpundok sa iyang mga anak nga 8 ka buok kada gabi alas 6 aron mag-rosaryo. Si Archbishop Kamumot, pag-graduate og high school, ganahan unta mokuha og agriculture. Apan niadtong panahona, ang agriculture gi-offer man didto sa Mindanao. Og ang iyang mama nga si Angela wa mosugot. Niundang og eskwela si Archbishop Kamumot. Usa ka adlaw ni ana, kisa tipangan sa iyang half-brother, si Father Dado. Si Father Dado ni bisita dito sa Karkar ug iyang giingnan si Teofilo, no? Ang pangalan tong Teofilo pagkabata, Lolong, no mo to yang angga. Giingnan niya si Lolong, dili naman jud kakuha og agriculture dito sa Mindanao, sud na lang sa seminaryo. So mao to nga nisud sa seminaryo si Archbishop Teofilo Kamumot. Pila ra may istorya, pagsud niya sa seminaryo, mao tong panahon sa gubat 1939 to 1945. Naordinahan pagkapari si Archbishop Kamumot niadtong December 14, 1941. Ang iyang primerong parish assignment isip assistant parish priest sama ni Father Neil dito sa San Fernando. Assistant siya dito. O kinsa may iyang padikura sa San Fernando? Ang iyang half-brother nga si Father Dado. Nagkuyog sila dito. Barely 1 year. Pagkahuman dito sa San Fernando, gibalhin si Archbishop Kamumot sa Talisay. 15 ka tuig isip padrikura sa Talisay. Dugay-dugay sad. Ako gani, duha pa man ko ka tuig dire. No? Murag dugay naman. No? Siya dito 15 ka tuig. Og daghan tag testimonies dito sa Talisay. Matod sa mga istorya, pag-abot ni Archbishop dito sa Talisay, katunga sa simbahan na bombahan. Pasabot gikan dinhi, padong dito sa likod, nawa ang simbahan kay gibombahan. Ang iyang kumbinto nahanaw kay gibombahan. Pag-abot ni Archbishop Kamumot, ang iyang primerong gibuhat, mao ang pag-rebuild sa iyang simbahan, ang pag-rebuild sa iyang kumbinto. Niadtong panahon na, mintras padikura pa si Archbishop Kamumot, wala pa'y mga ubang parokya. Wala pa na ang Tabunok, wala pa na ang Laray nga mga parokya, wala pa na ang San Isidro. Ang Talisay pa nga parokya. Matod sa mga istorya, kung ikaw lumad nga Talisaynon, nag-edad na kakaroon og 60 years old above, kailagyo ka ni Archbishop Kamumot. Bisan mo adto pagkag Talisay karon, kung lumad ka nga taga Talisay, kailagyo ka. Kay nga naman, unanimous ang ilang sharing nga si Archbishop Kamumot
mobisita kada balay sa iyang parokyano. Doon na kuno to siya'y motor o iyang bisitaon ang kada balay, makatoliko man o dili. Ug matod sa mga istorya, niadtong panahon na daghan man ang mga aglipay. Gani doon na panay aglipay nga simbahan karon sa Mohon. Daghan ang mga aglipay na konberter o nabalik sa simbahang Katoliko tungod sa iyang pagkabuutan. Human sa ika-15 nga tuig, no, pinangga kay siya nga iniadto ni Talisay dunay monumento didto. Human sa ika-15 ka tuig, napoy Archbishop Kamumot Street, no, dito sa Talisay. Nahimo siyang obispo og na-ordain siya niadtong May 29, 1955. Nahitabo ang ordination dito sa katedral uban ni Cardinal Julio Rosales. Og inyo makita si Archbishop Kamumot kana nagkao og itom padung sa iyang ordination panahon sa pagka-obispo. Og dinhi inyo makita sa picture si Archbishop Kamumot nagdawat og mga insignia during the ordination of his episcopacy. Ang unang assignment ni Archbishop Kamumot isip obispo dito sa Archdiocese of Haro niadto March 23, 1955 to June 10, 1958. Unsa may nahitabo dito sa Haro, balik tulo siya ka tuig isip auxiliary bishop. Ang bishop niadtong panahon na si Most Reverend Jose Maria Cuenco. Og inyo makita sa picture si Archbishop Kamumot panahon sa iyang pag-abot dito sa Iloilo nga gisugat sa mga Ilonggo. Inyo makita sa picture si Most Reverend Fernando Capalla. Usa ni siya ka obispo dito sa Davao upon retired. Kani si Archbishop Capalla, pagka-assign ni Archbishop Kamumot dito, seminarista. O kuyog-kuyog ni Archbishop Kamumot. Usa sa mga sharing nga iyang giingon, mingon siya nga, kini kuno si Archbishop Kamumot, ang iyang tawag, dong, no dong. Inigsuroy nila, iniguli sa kubinto, ay mga pobre nga muduol. Archbishop, gay kong kwarta, hatag na pod. Archbishop, gay kong kwarta, kay palit og pagkaon, palit og tambal, hatag na pod. Moabot ang panahon nga moingon sa Archbishop Kamumot, tanawa akong sutana, no? Iya ko nung ibali ang iyang bulsa, tanawa, wa na'y sod. Sod ang akong bulsa, wa na'y kwarta. Nya namang yapoy mo duol, mayo og kwarta. Ang iyang buhaton, iyang ihatag ang iyang rosaryuhan. Nya nanapoy laing pobre mo duol. Iyang ingnon si Archbishop Capalla nga bata pa, dong, pahumas ako sa imong rosaryuhan og iyang ihatag ngadto sa kabus. So silang duha wa nay kwarta, silang duha wala nay rosaryuhan. Unya nanampo nila laing tao nga moduol mga iyong kwarta. Ang iyang buhaton, iyang kuhaon ang iyang sing-sing. Di ba ang obispo duman ay sing-sing, ihatag sa maong pobre, uya ingnon, iprinda ning sing-sing dito sa pawn shop. Nanapoy laing pobre mo dool, wa na siya kwarta, wa na po'y sing-sing, iyang hubuon ang iyang pictorial cross, og ingnon, iprinda ni dito sa pawn shop. Iniguli sa kumbinto, iyang pangitaon ang iyang kaubang pare, Monsenyor, baingon sa Archbishop Kamumot, nakoy hangyo nimo. Unsa man Archbishop, pwede ikaw ang mulukat sa giprinda nga sing-sing o pictorial cross dito sa pawn shop. Kaya wa na ko'y kwarta. So inana ka generous si Archbishop Kamumot, iyang ihatag ang tanan kung unsay panginahanglan.
So inyo makita si Archbishop Kamumot, picture na sa tunga niadtong 1956. Uban sa mga apostolado sa pag-ampo. No? Pagkahuman niadtong 1958, gibalhin na po si Archbishop Kamumot sa Cagayan. Ang iyang title, Coadjutor Archbishop of Cagayan. Pasabot nga kung ang bishop mamatay, siya ang mupuli. Niadtong 1958 to 1970. Almost 12 years sa Cagayan. So inyo makita dinhi ang picture ni Archbishop Kamumot. Ang obispo ni atong panahuna, si Most Reverend Hayes, si Archbishop Kamumot mao ang iyang assistant. So inyo makita si Archbishop Kamumot on the left-hand side, on the right-hand side, ang Archbishop ni atong panahuna sa Cagayan, si Archbishop James Hayes. O dunay picture uban sa mga kaparian sa Cagayan. Si Archbishop Kamumot, pag-assign dito sa Cagayan, ambot kinsabay nakaadtong Cagayan, dito siya na-assign sa Balingasag. Kanang Balingasag, border na sa Misamis Oriental, sa Bukidnon o Cagayan. Nakaadto man jud ko ana, nagsakay mig sakyanan, nindot na kay daan. Ang among biyahe 3 ka oras. Kung sa panahon pa ng Archbishop Kamumot, bati pagdaan, perting layo pa, mga 5 na ka oras kuno ni adtong panahuna. Si Archbishop Kamumot, wa gyud mo reklamo, bisang obispo, layo kaayo iyang i-assignan, ni sunod gihapon siya sa iyang assignment. Ni adtong panahuna, samtang padrikura si Archbishop Kamumot dito sa Balingasag, nahitabo ang Second Vatican Council. Ang Second Vatican Council, meeting ni sa tanan nga mga obispo, tanan nga mga cardinals dito sa Roma. O si Archbishop Kamumot, usa sa mga Pilipino nga obispo nga niapil. So, sa atong picture, maorin ni ang obispo nga niapil sa Second Vatican Council. Para makasabota unsa ning Second Vatican Council, meeting sa mga obispo. Unsa may epekto niini. Kung sa una ang pari magmisa magtalikod, karon magatubang na tungod na sa Vatican Council. Kung sa una ang misa Latin, karon binisaya na, bunga na sa Vatican Council. Ug apil si Archbishop Kamumot ni anang pag-meeting sa tanan nga mga obispo. Ambot kaila ba mo ani, kini si Most Reverend Angel Lagdameo, nga karon retired na. Ambot ani mga 1980s, nahimo ning padrikura sa San Nicolas. No nahimo ning padrikura sa San Nicolas panahon ni Cardinal Vidal. Pagkahuman dinhi sa Cebu, gibalis Dumaguete, then gibalhin siya dito sa Iloilo. Karon retired na. Dunay istorya si Archbishop Lagdameo. Unsa may ang istorya? Iyan ning gipakita ang maong picture ni Archbishop Kamumot. Ang istorya ni Archbishop Lagdameo, nga pag-adto ni Archbishop Kamumot sa Roma, nisulti siya sa iyang mga kaila. O ang iyang mga kaila po nga dunay kwarta, giingnan nga Archbishop, ako'y mo priti nimo sa imong aeroplano, ako'y mo hatag og pocket money, nya palitan ka og bagong sanina. Unya gitagaan po siya kwarta, aron ipalit og sapatos, kay ang sapatos busluto naman. Kay kung doon na siya kwarta, iya mang ihatag sa mga pobre. Pag-abot sa adlaw nga mularga na siya dito sa Roma, gihatod na siya sa iyang benefactor. Padung na ta, diretso na kay padung na sa airport, ningo mas Archbishop Kamumot, di lang ta mo atog airport. Asa man ta padung Archbishop? Adto lang ta sa pier. Nga naman, magbarko lang ko.
Wa na lang nangutana ang benefactor kay kibaw siya ang kwarta nga iyang ipalit og ticket sa eroplano, iyang na pong ihatag sa mga kabos. Mao nga ang iyang accommodation, barko na lang, di na lang mag-aeroplano. Nya maka-imagine mo, karon moadto tag Manila 24 oras ang barko. O karon moadto tag Roma moabot og 20 oras, 20 hours. Unya kung magbarko siya, pila ka nakaadlaw. No, pila ka adlaw gikan dinhi sa Cebu, moadto pas Hong Kong, perting layo aptan siguro 2 ka semana. Aptan siguro usa ka buwan ang biyahe. Unya ang katawanan pagyod, kamo nga nakasakay nagbarko, di ba sa barko do na may first class, do na may tourist, do na third class, fourth class, economy. Si Archbishop Kamumot tuwa sa fourth class. Kaya imagine mo asa ng fourth class, basi tuwa na lapit sa makina. O gipangutan na si Archbishop, nganong naamang ka sa fourth class in town, wala naman lang ka ni kuha og tourist. Ang iyang tubag, kay wala na may fifth class. Wala naman ko ni fifth class. Matod na ni Archbishop Lagdameo. O dito sa Roma, kung makbantay mo sa TV, ang Santo Papa ragyoy magsulob og puti nga sutana. Kung moadto mi sa Roma, ang tanan pari mag-itom. Diri ra sa Pilipinas nga magputi mi tungod kay init ang atong climate ug itagaan ta og dispensation sa Roma. But the moment we go to Rome, only the Pope wears white and all the priests wear black. Og mauni ang sulobon sa obispo, kaning naa sa picture, nga flaming fuchsia ang color. Apan si Archbishop Kamumot, tungod kay wa man siya kwarta nga ipalit og sutana nga inani og color, ang iyang gibuhat, una siya mularga dito sa Roma, iyang gitina ang puti nga sutana para mahimong color og inani, para mahimong fuchsia ang color. Nya pila man ka oras ang biyahe, pag abot niya sa Roma, pag abli sa iyang malita, ang iyang gitina nga puti nga sutana, it turned out nga nahimong pink. So, ang nahitabo, ang mga Pilipino nga obispo nag-amot-amot aron palitan siya og fuchsia nga sutana. So, pag abot dito sa Roma, kay bag-o man na iyang sutana, gi-picturan. Murag gi-selfie ba? Selfie, no? Mabataon, gi-picturan. So, mauni ang istorya nganong nagbarog si Archbishop Kamumot inani nga posing kay bag-o di ay ni ang iyang sutana. Okay? Matod na ni Archbishop Lagdameo. Karon, padayon ta. Si Archbishop Kamumot dito sa Cagayan, nibati og sakit ang iyang kidney. Gioperahan ang iyang kidney o ni-deteriorate ang iyang health. And he decided to retire early. Nibalik siya dinhi sa Sugbo. Pagbalik niya sa Sugbo, ang iyang primerong assignment sa Pardo. Mao na nga kita, taga-buhisan, malipayon kay ta, kay si Archbishop Kamumot, apil ni sa iyang suruyon sa una. Gani ang kapilya sa atong tuong, no? Kani atong parokya tuluman buhisan, pamutan og tuong. Ang tuong ug ang pamutan sakop na sa Pardo sa una. Di ba ambot mga lumad nga taga-buhisan, kaabot pa siguro mo ana, nga ang barangay tuong sakop sa Pardo ug ang present chapel
sa tuong gibinditahan ni Archbishop Kamumot. Og daghan kay mga tiguang sa tuong nga moingon, Father, nakailami, nakakita mi, nakaistorya mi ni Archbishop Kamumot, siya ang nagbunyag sa among mga anak. Og daghan kay testigo diha sa tuong. Human sa Pardo, si Archbishop Kamumot nibalhin sa Karkar. Og dito sa Karkar, mauna ang iyang lugar, asa pud siya natawo. Kay ganahan siya mga lagad sa iyang lugar nga natawhan. So inyo makita si Archbishop Kamumot dito sa bukid, nagmisa uban sa iyang mga parokyano. Og dinhi, no, na-picture ni Archbishop Kamumot uban sa mga membro sa mga apostolado sa pag-ampo. Karon, si Archbishop Kamumot, usa sa iyang mga interesting nga mga istorya, mao kini gitawag og phenomenal experiences. Unsa phenomenal experiences? Mga pahitabo nga murag tinuod, murag dili. Murag katuhuan, mura pod og dili. Phenomenal experiences. Number 1, by location. Unsa man ang by location? Kanang by location nga ang tao makit-an sa duha ka lugar at the same time. Ang tao makit-an in two different places at the same time. Pananglitan, na ako dinhi karon sa parokya nagyaw-yaw, nakit-an po ko sa tuong karon at the same time. Mao na gitawag og by location. By means two. Location, no? Two places at the same time. Ang uban po nato nag-by location man. No? Kasuway mo by location. Kanang bitaw magtan-aw mo nako. Unya inyong hunahuna to as balay. Na mo na by location. Ang uban naminaw nagduka-duka. Kana by location pud na, no, nagdamgo. Oh, by location pud na. Apan si Archbishop Kamumot existed in two places at the same time. Pagkadaghan og testimony. Number 1, dunay niadto dito sa Karkat. Duha ka bukbatan-on. Gipangita si Archbishop Kamumot og mingon, asa man si Archbishop Kamumot, ang nakakita, ang nisugat, ang sakristan mayor. Og miingon nga si Archbishop Kamumot tuwa mas taas, ngano man ta di ay magpasalamat ming Archbishop Kamumot kay gahapon, yesterday, Archbishop Kamumot visited my mother in the hospital at 9 o'clock in the morning. O pagkaudto, humanyag hilog, naayo akong mama, gipagawa sa doktor, mao na namalik mi dinhi aron mangayo og pasalamat. Nangaot ang maong sakristan mayor. Ngano man, niingon ang sakristan mayor, unsa orasa? Gahapon, alas 9. Sigurado mo alas 9? Oo, asa man ang hospital? Tuwa sa syudad. Naglingo-lingo ang sakristan mayor. Ningon siya, gahapon, kung moingon mo dito siya sa hospital alas 9, naghilog sa imong mama, testigo man po ko nga karon, o gahapon alas 9, ako'y ni-serve ni Archbishop Kamumot kay doon na po siya'y kasal dinhi sa atong parokya. Og buhi pa na siya karon ang nisulti. Mao na gitawag og by location. Lain na istorya. Nahitabo diya sa Pardo. Di ba kahinumdum mo sa una, no, mga siguro early 90s, di ba at bang sa simbahan sa Pardo, naaman diha ang merkado, no, kahinumdum mo, di ba, naaman ang merkado atubangan, unya, doon ay namaligya og mga kamatis, namaligya kamatis ba, nabanggaan man na ang iyang karumata, ang mga kamatis nagpasad, nangalata, perti niyang hilaka, kay wa pa siya kabawi, nangalata na, saong pa man nagbaligyas kamatis nga mga lata naman. Niagi mas Archbishop Kamumot.
pagkakita sa mga lata nga mga kamatis, iyang gibayran, iyang gitagaan og kwarta, giingnan ay na lang ka problema kay bayran na lang tikas kamatis, ulit na sa inyo, pamunita na lang na. Perting lipaya sa maong vendor nga iyang paambit sa iyang kauban pod nga na maligyain siya, buutan lang yun ng obispo diya, oy kay akong kamatis na lata, naligsan, gitagaan man o kong kwarta. Mingon ang iyang kauban nga manindahay, kinsay ni hatag ni mong kwarta? Si Archbishop Kamupot. Di siya dili, kung saan pagkitabo nga, nisimba kong ginang buntag, dili man siya nagmisa, kay nilarga ko no. Mao nga ang duha, ilang gisigurado ng adto sa kumbinto, ilang gipangutana, day, kanang naa si Archbishop Kamumot, wala man to amas Manila. Nisiga ang ilang mata. Nganong nisiga ilang mata? Kay niingon man tong usa nga si Archbishop Kamumot lagi to ang nihatag niya kwarta, nibayad sa iyang nalata nga mga kamatis. Unya niingon man taga kumbinto to sa Archbishop Kamumot sa Manila. Mo na gitawag og by location. Karon, kaila mo ani atong pinangga nga si Cardinal Vidal. Usa sa nihatag og testimony si Cardinal Vidal. Cardinal Vidal gyud ha, di na gyud na mamakak. O Cardinal na gyud na. Unsa may giingon ni Cardinal Vidal? Nag-meeting kuno sila. Nya pagka mag-meeting, pila ka mga adlaw, dunay kaila ni Cardinal Vidal ni Dool ug minutes. Kani si Archbishop Kamumot milagroso kay nibisita na pud siya sa akong mama dito sa ospital, naayo human niya hilugi akong mama, milagroso kay na iyang kamot, Eminence. Nangutan na si Cardinal, kanus aman dayto ni adto si Archbishop Kamumot nibisita sa ospital sa imong mama ni adtong Lunes, unsa orasa? 2:00 sa hapon. Lingo-lingos Cardinal Vidal. Pagsigurado, iyang gitan-aw ang iyang libro, diin gisuwat ang schedule. Ug tuod man, ni adtong Lunes, 2:00 sa hapon, naghimo sila og meeting uban ni Archbishop Kamumot. Ug nundong pa Diyos Cardinal Vidal nga tapad sila, si Archbishop Kamumot kuno nagduka-duka. Ug iyang gisiko, ug iyang gipukaw, ingon nga, Archbishop, mag-votation na ta sa meeting karon. Mo nga si Cardinal Vidal mismo naglibog kay nga naman dunay niingon nga niadto sa ospital, unya ingon pud siya nga nagmeeting lagi mi ni adtong Lunes 2:00 sa hapon. Mao na gitawag og by location. Daghan pa kaayong mga istorya, example lang to kay maghabian niya ta, no, gabiin na ra ba. So, sunod, by location. Lain nga phenomenal experience ni Archbishop Kamumot, walk on water. Murag Ginoo bitaw, di ba ang Ginoo? Kinumdum mo sa ebanghelyo nga si Pedro nilakaw po sa tubig na unlod, apan si Jesus nilakaw sa tubig, iyang kuha si Pedro. Si Archbishop Kamumot mura po Ginoo kay nilakaw sa tubig. Usa may istorya ni ini. Buhi pa man gipon. Kung may mo bakak man imong pader, sa istorya ra man imong pader. Buhi pa gyud niya karon. Ang iyang pangan si Zinaida Paninsero. Kani si Zinaida Paninsero, usa ni siya ka membro sa Legion of Mary sa Karkar. O si Zinaida Paninsero, ang iyang edad ron mga 67, maestra ni siya sa St. Catherine o retired na karon. Niadto panahon na kani si Zinaida Paninsero was still 18 years old. 18 years old. O kuyog-kuyog ni siya kay katos Archbishop Kamumot kuno matud niya kung magmisa sa bukid, iyang kuyugon ang mga members sa Legion of Mary.
Sakay siya sa ilang Ford Fera ni Archbishop Kamumot niya, uwan man kayo, uwan kayo. Pagpadong nilag bukid, muagi magsapa. Perting kusuga sa bulog sa tubig, nga dili makalabang ang maong sakyanan. Mingon sa Archbishop Kamumot nga, di takalabang sa sakyanan, pambili na lang mo din sa sakyanan, ako nalay mo diretso dito, ron magmisa. Nya pila ra may istorya, ninawag sa Archbishop Kamumot sa sakyanan, ni padayon og lakaw. Unya kani si Sinaida, mura man punig marites. Mura man punig marites. Nga naman, iya man gisunod sa Archbishop Kamumot, asa man ipadong sa obispo ha, di man ta ni kalabang. Og nakita gyud sa iyang duha ka mga mata nga si Archbishop Kamumot nilakaw literally on top of the water. Gipangutana, basig natoy bato, no, kay na may bato, basig maong nakalabang. Di manggali makalabang ang sakyanan, unsaon nakapagpangitas bato. Ug matod niya, Pader, paglabang ni Archbishop Kamumot, naglakaw raman mas tubig, wa man nga, di ba, og nay bato, magana-anak man ta. Oy, manaanak pa man ta, di ba? Si Archbishop Kamumot, mura ra gyud naglakaw og dan, og nilakaw sa tubig. Og pag-abot dito, nisiga ang mga mata dito sa kapilya sa bukid. Kay kibawgot sila nga kung kusog kayo ang uwan, kusog ang bulog sa tubig, wa gyud makalabang. Nisiga ang ilang mata ug ming Archbishop, giunsa nimo paglabang dinhi? Ingon siya, ay na problema, ang importante naabot ko, magmisa ta karon. Human og misa, gipugnan si Archbishop Kamumot nga muuli. Kay lagi, kay bawo sila, nga taga dito sila, wa gyud makalabang, apan mi-insister gyud si Archbishop Kamumot nga muuli, tungod kay doon na po siya laing schedule dito sa parokya. Og sama ni Zinaida nga dunay marites, dito sa bukid, doon na po'y duha ka marites. Pero mga lalaki ito, amo to sa may lalakis marites. Ha? Parites. To apoy duha ka parites. Kaning duha ka parites, nag-ukoy-ukoy sad. Ilang gisunod si Archbishop Kamumot, and right in front of their eyes, they saw Archbishop Kamumot walk on water. O kini si Sinaida o kining duha ka mga lalaki buhi pa ni karon. Og buhing testigo nga nakakita nga nilikaw si Archbishop Kamumot on water. Ikatulo, multiplication of food. Mura po ni siya Ginoo, di ba ang Ginoo? Katong ebanghelyo sa miaging semana, dunay duha ka pan o duha ka isda, 5 ka pan, iyang gipikas-pikas ni multiply. Maupod si Archbishop Kamumot. O sa may nahitabo. Again, padong gyapon siya sa bukid, kuyog niya ang mga members sa Legion of Mary. Pagpasaka nila dito, gigutom na si Archbishop Kamumot. Unya pagpanguli, iyang giingnan ang usa ka katikista. Dahil kanang muagi magyutas inyo, muhapit sa inyong balay kay gigutom jud ko. Perting gutuman ako. Ang Legion of Mary nagkisi-kisi. Archbishop in town, maikog ko nimo kay wag gipagkaon sa among balay. Way tao dito, way pagkaon, wa ako ikadalit nimo. Unya ang amon as bukid, layo pa kay tagpalitan. Diretso na tag-uli. Ingon sa Archbishop Kamumot nga, hapit lang tas inyo lagi. Na, usawa man ni Archbishop, sige lang good, at least makita ko sa inyong balay. Pagsunod niya silang balay, perti problema hagyod sa maong babae, kaya wala siya ikadalit nga pagkaon niya, pobre siya, wala siya kwarta. Paglingkod sa sala, mingon si Archbishop Kamumot, tanawa ko no ang imong kusina, basig na kay pagkaon dito. Na, kung saan Archbishop, wala lagi pagkaon dito lagi, kay wala pagkaon. Kaya tanawa lang good. Og tuon man, iyang gitanaw, iyang kusina, nisiga ang iyang mata, kay nga naman,
perting bundua sa pagkaon murag pista, perting daghan ng sudan ang ilang lamisa. Og di siya ka-explain asa gikan ang mga sudan, kay wa may nihatag ug wa po siya silingan. Lain nga istorya. Padong gyapon sa bukid si Archbishop Kamumot. Pag-agi nila sa maong daan nga gamay kaayo, dunay bayabas. Gagmay kayong bayabas, murag piso ang gidakon. Usa sa mga Legion of Mary, ganahan ta kuhaon ang bayabas, ug mingon si Archbishop Kamumot, ayaw na hilabti, kay di pa na makaon, gahi magkaayaw na. Nang padayon sa naglakaw, nagmisa si Archbishop Kamumot, pagbalik nila, mingon si Archbishop Kamumot, mga buotan man mo, ang inyong reward, pwede na ninyo makaon ang bayabas. Naglingo-lingo sila kay kibaw man sila nga di makaong bayabas perting gamaya perti magyong gahia. Apan sa ilang pagtan-aw sa maong bayabas, mura naggidakon og platito. Mura naggidakon og platito og mingon sa Archbishop Kamumot, tan-awa, pwede na ninyo kanon. Ipangutan nato ni sulti, basig lain tong agianan sister sa wa may laing agianan pader, maorag yun ay agianan dito sa bukid. No? So mo na example of multiplication of food. Sunod, lain na pod, levitation. Unsa man ang levitation? Kanang tao nga mulutaw sa hangin. No? Ang tao nga mulutaw sa hangin kay taas na kayo ang iyang pag-ampo, taas na kayo ang spirituality, nga mulutaw na sa hangin. Kumon kayo ni mga santos, daghang kay mga santos ani manglutaw. Ang uban nato, lutaw maghuna-huna. Daghan nato, lutaw gunahuna. Di ba? Mga anak ninyo lutaw. Pero sa Archbishop Kamumot, nilutaw sa hangin. Og daghan kayong testigo ani kumon kaayo ni nga istorya. Kay si Archbishop Kamumot mumata alas 2, alas 3 sa kadlawon. Alas 3 sa kadlawon si Archbishop Kamumot naa na sulod sa simbahan nagampo. Alas 3 sa kadlawon nagampo na si Archbishop Kamumot. Unya kani mga biyata nga sayo po kay moadto sa simbahan, ilang makitaan si Archbishop Kamumot nga samtang nagluhod ni saka na dire. Mahibong sila inigsud na sa simbahan. No, sa mas Archbishop Kamumot naa na dire ni saka na. Mao ni gitawag og levitation. Manglutaw. Muna tanawa yung tapad basin ng lutaw na. No, nang lutaw sa damgo, no, gidana dito sa fantasy, no, tuwa na sa sisay, tuwa na kay naglutaw sa ilang damgo, so bantay na ninyo. So mao toy levitation. So those are examples of phenomenal experiences. Karon anhita sa pagkamatay ni Archbishop Kamumot. Namatay si Archbishop Kamumot on September 27, 1988. Okay? Karon, dunay duha ka istorya sa iyang kamatayon. Timan-i. On September 27, 1988, ang primerong istorya nga nagtuyok-tuyok, ganito na nailib ni ini, mao ni nahitabo on September 27. Gikan sa kumbinto sa Karkar, kay Padre Cora man siya, niadto siya sa Valladolid, asa na mga madri karon, asa na siya makita ang iyang lubong, kay nagmisa siya dito at 6 o'clock in the morning. 6 o'clock in the morning. Pagkahuman niya og misa, nibalik siya sa kumbinto sa Karkar aron mamahaw. Humag pamahaw, nibalik na po siya dito sa mga madre aron pagtanom og 3 ka Indian trees.
tulo ka candle trees. Katong pareha bitaw di sa una katong akong ipamotol, katong tag-as kaayo. Inato, tulo ka buok, nagtanom siya. Pagkahuman niyag tanom, nilahos siya sa syudad, dinhi. Nihapit sa Carmelites, human sa Carmelites, nilahos sa seminaryo sa Mabolo, paniudto kay pistaman sa seminaryo ni Saint Vincent de Paul. Around 2 o'clock in the afternoon, human paniudto, nibalik si Archbishop Kamumot sa Karkar. Kay doon na siya misa alas 3 sa hapon. Pagpadung sa Karkar, somewhere sa Barrio Bajo, diha sa border between San Fernando and Karkar, ang iyang sakyanan nga Tamaraw ni overtake. Pag-overtake sa iyang sakyanan, dunay nasugat nga Amadora nga bus. Head-on, nibalik sa iyang lane, pagbalik, naigo ang lubot sa iyang sakyanan, mao nga naturtol ang iyang sakyanan, nalabay ang iyang lawas, on the dead, on the spot, namatay. On the spot, namatay. Okay, so mo na istorya. So mao ni ang Indian trees, no, tanawa dia sa TV, sa screen. Kung wadto mo karon, naa pa ni didto. Gani gibutang na for a very long time. Gibutang. These trees were planted by Monsignor Kamumot few hours before his car accident. Okay? Unya, doon ay mga madri nga ni testigo, mingus na pader, apil mi ato pagtanom ni Archbishop Kamumot sa maong kahoy. Mautoy permero nga istorya nga nagtuyok-tuyok nga dugay na kaayo. Karon, 3 years ago, pag suwat na to sa posisyo, kay kinahanglan tanan detalye man gyud na, atong giadto ang Carmelites. Gipangutana na to ang Carmelites kung tinuod ba gyud on the day that he died, Archbishop Kamumot passed by Carmelite Monastery in Mabolo. Ug tuod man atong nastorya si Sister May. Buhi pa na karon. Kumadto mo Carmelites, dunay madri nga usa diha ang mga magawas-gawas. Kay inyo makita nga madri nga gawas-gawas mo na si Sister May. Matod ni Sister May in siya, Father, tinuod yun nga diri si Archbishop Kamumot on the day he died. Kay nag-spiritual direction may nag-counseling. Di, nakuyawan ako. Unsa man orasa ni si Archbishop Kamumot, mingon siya, pagkahuman sa among misa. Niadto si Archbishop Kamumot, Father, pagkahuman sa among misa, kay pagawas nako sa kapilya, diha naman si Archbishop Kamumot nagtindog ug mingon siya, Sister, ang dami kog pamahaw, kay ni kahuman og kaon, mag-counseling ta. Unsa man orasa ang misa sa Carmelites, niadtong panahuna hangtod karon, alasay sa buntag. Alasay sa buntag. Unsa man na pagkahitabo nga naamang ganing picture gani diri ron nga si Archbishop Kamumot alasay sa buntag nagmisa sa mga madre, nagtanom pas mga kahoy, unya na po ni Sister May nga di man po di mamakak. Igiyon siya, Father, nagdungan mamig pamahaw. Ug mingon siya, Father, pagkamatay ni Archbishop Kamumot, usa ko ka semana naghilak kay di ko katuo nga mao na ditoy katapusan namo nga magkita. Mao nay gitawag og by location. Even on the day that he died, a by-location took place. Karon, namatay siya September 27. The following day, September 28, doon ay niatos kumbinto. Naas Archbishop Kamumot, nga naman, natakoy tuyo sa may mong tuyo. Amo tang ihatod ang stipend ug ang mga halad. Kay si Archbishop Kamumot,
pagkahuman niyag misa, nagdali-dali og uli, nalimtan ang halad, nalimtan pud ang stipend. Kanus man din nagmisa sa Archbishop sa inyong kapilya. Gahapon, and that's September 27, unsa orasa? 3:00 sa hapon. Unsaon man na, nga on his way back to Karkar around 2 o'clock, na disgrasya, namatay. Hala, nakamisa pa din siya dito 3:00 sa hapon. Mo na gitawag og by location. Nga biskang namatay na siya, nipadayon gihapon ang iyang pagpangalagad. No? Mo na nga ang September 27, on the day that he died, grabe kayo ang drama, no? Kung salida pa ni lupigon ang kuan, lupigon ang probinsyano ani, no? Lupigon ang probinsyano. Kay grabe ka, no, grabe ang twist, no? Lupigon ang money heist. Lupigon kay grabe ang twist. So mo ni ang lugar din asa namatay si Archbishop Kamumot, siguro makakita mo ni ini. So panahon ni sa iyang lubong, si Cardinal Vidal bata pa kayo in 1988. Unya on the right hand side si Father Danao, no, bata po kayo. So mo ning panahon sa iyang lubong, perting daghang mga pari nga niapil o ang mga katawhan sa Karkar. Matod sa istorya sa Karkar, ang lubong ni Archbishop Kamumot mao ang pinakataas, pinakadaghan, way makalupig biskang prosesyon pas pista sa Karkar, di makalupig sa pagkadagas mga tao nga nangapil. Literally, murag yung prosesyon sa Santo Niño inigpista. Literally, murag prosesyon sa Santo Niño. Ingna kong bakakon, tanawang picture. Tanawa. Unsa kadagas mga tao nga nitambong sa maong lubong. Buhi ka bata, tiguang, babae o lalaki, pobre, dato, ni apil, ni hatod sa lubong ni Archbishop Kamumot, tungod kay bauta, in one way or another, they were touched, they experienced Archbishop Kamumot's goodness. Inana kadaghang mga tao nga nakapil nga hangtod ron, record breaker nga way makalupig. Pagkadaghan. Tanawa ni nga picture kaning puti, di ba mo maning rotunda. Ang rotunda sa Karkar, ka-imagine mo mga tao nga nanguyog. Ug matod pa giingon is about 2.3 kilometers. 2.3 kilometers gikan sa simbahan padung sa minteryo sa Katoliko. Ang minteryo ani sa Karkar, dili pa nang gilubngan ni Archbishop Kamumot karon, kay gilubong na siya sa una dito man sa mausoleum sa iyang pamilya nga dito sa Catholic Cemetery. Kung gikan mo sa Karkar padung sa Argao nga dan, kanang padung Musaka, right side ni ana na diha ang minteryo. Naabot na lang ang lungon ni Archbishop Kamumot sa minteryo, wa pa nahurot ang mga tao nga nagsunod aron paghatod sa iyang lubong. Ambot ka kita. Pila ka kabuk mo hatod nato? Basi ang tag-iya ras porlon. Ang driver ras porlon lang mahatod nato in taon. Mao na nga magampo ta. Ug importante kayo ni in the process of canonization. Importante kayo ni in the process of canonization because kung unsa ka gidaghanon sa mga tao nga muhatod, it will determine how much people you have touched. Pila ka buktaw ang natandog sa imong kinabuhi, mao bitaw, di ba? Kung nay mamatay na tong silingan, namatay na tong mga kaila, kung suod na to muhatod man gyud ta.
Pero kung dili na to suod, wala ra. Mao na nga importante kay kung naay mamatay, usa na pag-determine ko ang tao buutan ba or dili. Kay basig ang ato ang magsigihila katurang utangan, no, kay di sila mabayaran. Dako kay ning utang na mo pader, mao nang hilak lang mi ani pader kay kisa na may mabayad ani among iyang utang. No? So mo nang bantayan ni nato ha, simbak kog mamatay mo, akamulay una. So mo ni ang kaniay nga lubong ni Archbishop Kamumot, unya about almost 3 years ago, atong gi-exhume ang iyang lawas. Pag exhume no, gikuha ang iyang patay nga lawas, na-deteriorate, na-corrupt, nagpasabot, nadugta. Ang nagpabilin, bukog na lang. Bukog na lang. So ang atong gibuhat, naghimo tag manikin, no, manikin man ni siya. Sud sa manikin, gisud ang mga bukog. Okay? So mura ni siya og manikin, gisud ang mga bukog. Apan dunay mga pangutana, so Father, kung nadugta yung lawas, di na masantos. No. Dili prerequisite sa pagkasantos nga dili madugta imong lawas. Dili kinahanglan. So whether madugta or dili, pwede gihapon ka masantos. Although daghang mga santos nga ilang mga lawas wala madugta. Pero dili na mao ang criterion to determine kung ang tao mahimong santos o dili. So akong usbon, ang lawas ni Archbishop Kamumot nadugta. So mo ni ang exhumation sa iyang lawas about 3 years ago. So mo ni ang iyang lungon, so ang manikin gisud sa lungon. So mo ni ang iyang present tomb. Siguro ang uban nato makita niini. Sige lang akong mga parokyano, one of these days maghimo iya tag pilgrimage, no, dito sa iyang lubong. Kung inyo makitaan sa tunga-tunga dunay puwa nga color, no? Kani siya. Dunay puwa diri sa tunga. Ang uban maingon dugo na, Father, dugo. Dili na dugo. Actually, wax. Kanang kuan ba? Kanang to sa kandila, wax. Apil na sa rite, apil sa rito. Sa karaang panahon. Kay sa karaang panahon, ang mga valuable nga mga butang, ang mga envelope, ang kaning mga lungon, butangan og wax para pag-seal sa maong dokumento. Once maliki, once mabuak, makuha ang wax pasabot, dunay attempt nga gikawat. So, it's more part of the right. So mo ni iyang present nga gilubngan. Modern kaayo kay gitabunan og glass aron lang makit-an ang iyang lungon. So mo iyang present nga kapilya nga nindot kaayo and dako og capacity. Okay? Now, go to the third part. Unsa may challenges? Number 1, prayer life. Ilabi na nining panahon sa Advento, ang challenge nato is our prayer life. Si Archbishop Kamumot, pareha man nato magampo. Kitang tanan magampo man, kay bawo man ko. Wa may question. Apan unsay nakalahian nato ni Archbishop Kamumot, consistent sa iyang pagampo. Ang pagampo ni Archbishop Kamumot, consistent. Di magdepende sa availability, di magdepende sa iyang convenience, apan makanunayon ang iyang pagampo sa iyang prayer life. Ubaw po ng hagit na tanan, every day, every minute, we continue to pray. Number 2, simplicity of life.
Pagkamatay ni Archbishop Kamumot, pag-abli sa iyang kwarto, tulo ra gyud ka t-shirt ang naa sa iyang aparador. Unya kanang mga t-shirt karon inyo na makit-an dito sa Domos Teofilo. Amot kung kinsay nakaadto niyo dito, doon na siya museum, gihanger ang iyang mga t-shirt nga maopoy nakit-an sa iyang kwarto panahon sa iyang kamatayon. So, perting gamaya ra gyud. Kay kung doon na siya mga kwarta, iya mangihatag sa mga kabos. Next is generosity. Ang iyang generosity para nako wag gyud makalupig. Ambot na kanung na bomoani aside atong singsing nga giprinda. Laing istorya sa iyang pagka-generous. Dunay na maligya og manok. Archbishop, na ako'y manok. Pila man na? 100. Ibutang na nas likod. Ang buhaton kato nagbaligya, igura mo atol dikos kumbinto, dalon ra pod og balik sa ilang balay. Human sa tulo ka adlaw, mubalik na po ni Archbishop Kamumot, bringing the same chicken. Og iya ra po ibaligya og balik, Archbishop, nana po ko'y manok, basiganahan ka ani. O sige, ibutang na nas likod. Dalon po niya dito sa likod. Human og da. Dalon na po dito sa balay. Human og sa kasimana, ibaligya na sad. Nagpasabot nga ang manok, gibaligya og ikatulo. Yes, Archbishop Kamumot, iyara pong bayran. Mao nga, giingnan siya, Archbishop, sa iyang kauban sa kumbinto, giilad ra makaning tawhana. Kanang manok nga iyang gibaligya, ikatulo na na gibaligya. Maura man ang manuka. Ang iyang tubag. Maulagi, kay nagtuo ko nga ang mga manok karon dunay uniform. Kay pariha raman. Pariha raman og balhibo. Og mingon siya, mas maayo pa ang kita ang ilaron kaysa kita ang mangilad. So, inaana iyang pagkamanghihatagon. Humility, ang iyang mapaubsanon. Kato sa Archbishop Kamumot, among the 45 witnesses nga doon nagyoy first-hand encounter, wala gyud musulti nila nga si Archbishop Kamumot musyagit kung masuko, maningka kung masuko. Wa gyud. Inana ang iyang humility, inana ang iyang patience. Ambot kita. Perting ni suda gyud ana. Perting kapila ta magyaw-yaw sa usa ka adlaw. Naawang ang uban nato gipagaw na lang ginaw, yaw-yaw. Di ba mabatanon kita mo na sa Facebook, TikTok kanang mama nga magsiyaw-yaw. Inauton ta maka-imbibe pud ta ana nga sama ni Archbishop Kamumot. Ang iyang isulti permi, sige lang, moabot rang panahon, mausab ragyod na siya. Mao ragyod. Nabito to yung driver, katong driver nga, nag-drive niya nga na disgrasya, si Tilo may pangana to. Giingnan na to siya nga, Archbishop, ilis din na imong driver. Kaya na imong driver, piting kusuga magpadagan. Ang tubag ni Archbishop Kamumot, kung ako ni siyang paundangon tungod kay reckless driver, kinsa na malay mukuha niya? Kung ako ni siyang paundangon, unya, ilado naman ni nga, kusog kay mo padagan, kinsa na may magpatrabaho niya kung dili na lang ako? Unsa na may pakaon sa iyang pamilya? Lahi po ang iyang panglantaw. Calmness, no? Ang iyang pagkakalma. Sa ako nag-ingon si Archbishop Kamumot, dili gyud to mga saba, dili gyud taas ang tingog. Kalma ra gyud to siya, pero mao po siguro ang atong challenge nga kalma lang ta. Daghan kay sa atong mga
Ma-stress, dali kita ma-stress. Kay dali ra ta marato, dali ra ta masuko. Daghan po nato dali matiguang, daghan magka-wrinkles sa atong mga naong. Bisang unsa pa na ihid-hid sa iyong mga naong. Mudaghang gyapon ang kunot kay naman stressful ang kinabuhi. Magsige tagyaw-yaw. So nindot nga kalma lang sa mga pulong sa mga batanon, chill. Chill lang sa Father, chill. Cool lang, cool. God's providence kani nindot kay ni. Para yun ni natong tanan, God's providence nga si Archbishop Kamumot kanunay nga nisalig sa pagkamanggihatagon sa Ginoo. Sa ako nag-ingon si Archbishop Kamumot, wa mo to'y kwarta. Pero musalig yapon to siya nga kay bawo siya di siya biyaan sa Ginoo. Usa may nahitabo. Usa ka adlaw ni ana padong siya sa syudad. Inan siya sa driver, Archbishop, kinahanglan magpatubil na ta kay wa na sud ang atong tangke, wa na gasolina. Ug mingon sa Archbishop Kamot, wa na man koy kwarta usaon man tani. Sige lang, drive lang diha asa ta kutob. Unya Archbishop, kibaw ko wa na man sud ang atong sakyanan og gasolina, kibaw ko di gyud ta makaabot sa syudad. Sige lang. Og tuod man, biyahe sila padong sa syudad. Nihunong ang sakyanan. Asa nihunong ang sakyanan? Atubangan sa gasoline station. Di nanggawas silang duha kay wa mas lay kwarta. Usao man na nila. Apan naagian og kaila si Archbishop Kamumot. Pag-agi giin Archbishop nagunsa mo diha, barog-barog man mo. Ang kay among sakyanan wa na may gasolina, ya pun may kwarta. Giingnan siya, ay problema Archbishop, ako'y magpagasolina ni ana. Unya giingnan pa gyud, full tank Archbishop. No? Ang punto na ko ani ay na niyo suway kay basig way mo tabang nato dito no. Hindi niya na matinuod nato, no? Ay magsuway-suway ana. Ay magsuway-suway ana ha, magsuway mo ana. Gabihan na mo, agi niyo dito. Ay magsuway. Pero ang punto na ko ani ako ni ipaambit, relying God's providence. Ang Ginoo nakakita sa atong panginahanglan kung musangpit lang gyud ta, dili gyud ta niya biyaan. Amen. Giingon bitaw tan-awa ang mga langgam, no, wa mo gyud sila gutmi. Unsa na baka kita? The greatest of His creation. Mo nang di gyud ta biyaan sa Ginoo, musalig lang gyud ta sa Ginoo. God's providence. So, ang akong hagit ninyong tanan, 3-letter piece. 3-letter piece. Number 1, promote. Number 2, pray. And number 3, practice. Okay? So, please do not forget the 3-letter piece. Number 1, promote. Promote the life of Archbishop Kamumot. Kung dunay mga masakiton, ina pag-ampo mong Archbishop Kamumot. And I'm sure I heard a lot of beautiful stories that many prayers are answered through the intercession of Archbishop Kamumot. Promote. Number 2, pray. Pray nga madali ang iyang pagkasantos, nga makaabot pagyudta. And thirdly, we have to practice the virtues of Archbishop Kamumot. Amen. So, diha nahuman ang atong Advent unless kung doon na mo'y mga pangutana. Okay? Na yung mga pangutana? Ha? Okay na to? No? So, og wala na, di na to dugayon kay kuwan pa ugma. Domingo man ay ugma, no? Manimba pa ta ugma. So, akong usbon, daghang king salamat nga nitambong mo karon nalipay ko nga daghan ang nitambong og daghan pong salamat sa atong maigsuon nga niuban kanato pinagi sa atong live streaming sa atong parish Facebook. Og announcement para dinhi sa atong parokya alang sa umaabot nga Misa de Gallo. Okay?
So ang atong misa de Gallo, tulo ka misa. Una, doon na tay simbang gabi. Magsugod December 15, karong Miyerkules, alas 6 sa gabi. The following day, December 16, ang atong misa de Gallo, alas 4 sa kadlawon o alas 6 sa buntag. Ato ning gituyo nga dunay tulo ka buok aron magbuwag ta. Di ta magpunsisok sa alas 4 sa kadlawon, kung pwede alas 6 sa gabi or alas 6 sa buntag. O ang sunod pangutana pa der, na may balita nga kung wala na vaccine di kasimba, pwede makasimba biskang wala di vaccine. Gialaw sa Cebu City. Sa Mandawi, naglalis pa sila dito kay ang makasimba kuno vaccine. Apan dinhi sa Sugbo, Cebu City, gi-vaccine or wala gi-vaccine, makaapil sa Misa de Gallo. Okay? O sa katapusan, mamaray ko ninyo mga pilta sa atong Light a Belen. No? Light a Belen, kitang tanan. Imagine kung kitang tanan, pertindaghanan nato. O pwede na ninyo ihatod sa atong opisina aron matagaan sa kandila o ang date kanus amo mo halan. Okay? So mahinaot ko, ugma, mosimba ta, adlaw Domingo. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo, o manalangin kaninyong Diyos makagahom sa tanan, Amahan ug Anak Espiritu Santo. Amen. O sa katapusan, katong wala nakaabot ganina, gitagaan ta og nindot kaayo nga mosaic. Kaning ang naghimo niini, siya ra po'y naghimo sa atong mosaic sa altar. Gihatag niya nato og ako po ning ipasa dito sa lubong ni Archbishop Kamumot. Atong tagaan si Sir Charles Biletsa, anadin him. So thank you very much Sir Charles. Mayong gabi natong tanan and